So kani nga box day no day is na ako'y tagaan day no day. So swerte kay siya day no kay daghang kay sulod sa isa ka box ba. So na siya inaani day no. So napo siya mga inaani day nga mga skincare pang pagwapa day kadawa. So ubay-ubay nga. So napo siya inaani day o mga skincare ni day no pang pagwapa day dayon. Naapod siya. Dayon naapod siya inaani day o orange sea coffee. So lami kay ni sa tanan day day. So ako lang ni siya ipakita no kay ako ni siya so tanawa na siya inaani mga face mask, na siya pang mouth. Basta daghan ni siya day una siya inani day. Na siya lip balm nga katong original man nga lip balm day. Dayon kani siya na siya inani nga sunscreen o di ba? Perfect. Nindot tayo sa tanan. So na pa siya mga na siya top. Na siya top. Na siya sabon. Oh, na siya sabon day no day nga pagpaputi day, day na siya lotion, isa ka buhok lotion. Day na siya pants nga serum. Ang sa paning na adiri. Then na siya blush on nga Nichido, oh, di ba? Then naapod siya inani nga toner, oh. BC toner, oh, di ba? Perfect. Dayon diri sa ubos kay kani siya na siya rice nga shirataki. Dayon na siya yuglo. So mo ni day na siya mga lipstick, pila ka buok na yung lipstick tulo. Di ba daghan?